atong sugdan ang atong andan nga tulumanon sa pagtuon pamalandong nahitungod sa tema nga ato nang nasugdan sa niaging mga higayon sa atong online nga pagtuon, no? Ang tawag na to og Christology and layman's term. Ato karong hisgutan apan sa dili pa ato sang ablihan sa hamubo nga pagampo sa ilan sa mansa na Espiritu Santo. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo manaag kanimo. Bulahan ka sambay nga tanan na bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maria lingkuranan sa ginaadman, iampo mo kami. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ato ipadayon mga kaigsunan ang atong online nga pagtuon hitungod sa teolohiya nga nag-focus sa pagkamao gayud ni Kristo, no? Naunta nga dunay maayong signal karon sa atong internet aron tayo makapadayon sa atong pamalandong ug pagtuon. Atong ipadayon niya diha sa kasaysayan sa simbahan, usas dagko kayong nahimong hisgutanan ug ingon ta po nga theological nga kontrobersiya mahitungod sa pagkamao gayud ni Kristo. Uban dunay gitawag to opposite extreme tungod kay dunay nagtuo nga si Kristo Dios pero dili tao. Dunay pay uban nituo nga tao lamang apan dili Dios. So to opposite extreme ang nahitabo. Mo nang dunay say ubang mga grupo nga nanungha og mibutho nga nagtudlo nga ang pagkatao ni Kristo apparent, ito pa dili tiunay nga pagkatao. Mura labag tubig nga miagi sa ulan, sandayong tubig ulan ba nga miagi lang sa sandayong or gutter. Ang katong gilansa nga Kristo nito, ang humanity apparent kanang lumalabay lang salmot di dito tinuod nga humanity. So daghan pang mga controversial nga mga isgutanan sa teolohiya mahitungod kang Kristo. Manang karong gabi na ato sa hisgutan una sa tanan ang historical Christ, no? Kay bawo na matas teolohiya daan nga matud pa ang tao human mahulog sa sala wa nay katakos pagtubos sa iyang kaugalingon. Una ang rason tud kay lagi napukan naman sa sala, so wa nay gahom palit ug pagtubos sa iyang kaugalingon. Mo na nga ang Dios ning buot tungod kay lagi ang tao gitawag man niya og kanang interlocutore, no? Manay atong diha man ang point of departure ngano magyud nga ang Dios nagpakatao magyud sa gihinungdan. Kay nahitabo man gud sa kasaysayan simbahan sa panahon sa Middle Age nga naglantugi ang Dominican o Franciscan nga what if kung ang tao wala makasala magpakatao paghihapon si Kristo. Manang tingali una sa tanan ato sa hisgutan unsa magay primary purpose ngano magyud nagpakatao Ginoo, ngano magyud si Kristo nagpakatao. Manang dinhi atong unahon nga human makasa si Adan ug si Eva ato una gilikanan ang sangputan lang sa sala nga mahinungdan nga si ang Dios ang second person the Holy Trinity nagpakatao tungod itong gitawag og katong the infinite insult, katubang way sama nga insulto nga nahimo sa tao isip sangputanan sa sala o kining maong way sama nga insulto way laing makakuha na ni mao lamang ang Dios isa pag-unsa nga matang sa mga sakripisyo nga ihalad sa tao wala gayoy makahimo ni makatagbaw sa Dios ni makatangtang sa maong gitawag nga walay sama nga insult. Tungod kay ang teolohiya nagtug-an nga ang Dios lamang ang makatagbaw sa iyang kaugalingon. Manahinungdan nga ang second person of the Holy Trinity nagpakatao aron ang tao dali pagduol o pagbalik sa Dios kay ang Dios nagpakatao. Unya si Kristo sa iyang humanity nahimong tulay, nahimong agianan aron ang Dios ug tao makatakdo. Ang iyang humanity nahimong inon ta po nga
halad nga par excellence agi makatubang nahimong sakripisyo unya gihalad ngadto sa amahan. So lakod pagkasulti iyang pagkatao nahimong instrumento kumbaga sa iyang pagtubos sa mga tao ug ang pagka-Dios mo'y midawat niini. Manang lakod pagkasulti kanang infinite insult ang Dios lagi makakuhaan. Ang Dios lagi tod kay siya lamang ang makatagbaw sa iyang kaugalingon. Mao nang nagpakatao ang second person of the Holy Trinity. Aron ang tao mabalik sa Dios. Mao na yung atong isgutan karon nga dinhi nahibaw-an nga ang Dios di ay sa iyang pagkasiya base sa revealed mystery dunay tulo ka person. Ato na isgutan to niagi unsa bay gibasihan sa simbahan. Lagi gahom ni pagtugkad sa kinailadman sa Dios sa iyang kaugalingon. Ang himo simbahan ang iya lagi yung kanunay nga attempt kanang pagsulay sa pagpamalandong contemplate niadtong ito mao ang gugma tali sa mahal sa ya kaingon ako sa unahan kay ganina nga ang tao siya mahog interlocutory sa Ginoo. Nga magani iyang gihimo sama sa dagway o kasamahan. Interlocutory gali kana bitong ako na lang tinambanon niya pagsaysay unsay interlocutory sa atong binisaya. Niyoy kag interlocutory. Kana bang kung ang usa ka pagkamao mahigug gusto nga mahanaw ni mawala sa iyang pananaw sa iyang kinabuhi. Ang maong pagkamao nga iyang matimban siya din. Muna kining tao, muna itawag interlocutory kay ang Diyos sa pagkatinuod may unang nahigugma sa tao. May mahanaw sa iyang pananaw sa iyang kinabuhi. Kay kining maong tao nga iyang gihimo sama sa dagway o kasamahan. Manang ang tao gitawag og interlocutory sa Ginoo. Mahimong na ng Diyos nagpagkatao aron yung pagtubos sa tao tungod kay ang Diyos nahigugma gayud sa tao. Na balik ta sa atong isgutanan ang atong tawag atong Christology, no? Di magid ni mabulag ang Christology ug ang soteriology. Ang teolohiya sa kaluwasan dili na pwede nga ibulag nimo sa sangas teolohiya nga nagfokus nagtutok mahitungod sa pagkamao ni Kristo ug sa iyang buhat sa pagpanubos. Muna doon tay Christology ug doon sa tay soteriology. Di ginit duha tudi bulagon. Muna nga karong gabi na ato ning tukiyon kay dunay daghang mga lantik ug salabutan diha sa panid sa kasaysayan ng simbahan nga niabot yung punto nga i-question gyud nila kung si Kristo tinuod ba yun nga Dios o kaha si Kristo tao lamang. Mo na yung atong isgutan karon. Na, ari sa tas-una, mahitungod sa historical existence of Christ. Na si Kristo gyud tinuod nga nagpagkatao. Kaya doon na mabutoy mga grupo kaniadto gitawag og mga Ducitista. Ang Ducitisin magtudlo nga katong Kristo nga gilansang sa krus o katong Kristo nga giila nga nagpagkatao ang iyang humanity apparent kato pa dili tinuod nga tao. Igo lamang og sayon og dali ato musabtan. Mura bag tubig ulan ba nga miagi lang sa gutter apparent dili jud tinuod nga humanity ni Kristo. Muna opposite extreme. Nang ato karon tan-awon ang historical existence of Christ. Ang unang ebidensya na ini matud pa mao ang lubnganan ni Kristo. Bawat ta sa Biblia kung basahon ng Mateo 28, the whole chapter, bawat ta nga sepulkro ba ana ang lubnganas mga Hudiyo at bitang langog nga ginama og bato nga silyado gina nga di na pwede ablihan kung walay pagtugot og permiso sa gobyerno. Og ang maong lubnganan na abli sa dihang giadto sa mga tinun-an ni Jesus, labi na katong mga babae nga iyang mga tinun-an, no? So kining lubnganan mo nay unang pruibag ebidensya
nga kining tawhana naa gining dapita dinhi gid siya na tawo ni dako unya namatay. So ang impetum o ang lubnganan mao'y unang ebidensya o prueba nga si Kristo tinuod yun nga natawo o nagpakatawo. Unya namatay sa tawhanong kahimtang o gilubong niya ng dapita gitawag og sepulkro. Ikaduha nga ato tanawon ang mga extra biblical nga mga referensya, no? Nabang mga dagko kay mga basahon sa kalibutan nga gawas nas Biblia. Di man na pwede nato ato na isalikway o ipadaplin tuod kay musugot tag sumadi doon na magay kasaysayan, doon na magay mga panghitabo nga nahitabo sud sa mga tuigan niya ng labay sa kalibutan. Gawas pa ang Dios sa kasaysayan ning buot nga siya moapil sa kasaysayan sa tao. Mao man gani nagpakatao. Muna kung inyong basahon ang Kaalam Kapitulo 8 versikulo 8 matud pa nga ang kaalam sa kanunay nagauban ug nagatudlo ug nagagiya sa kasaysayan. Sayre ninyo ang kaalam. So kabahin na ug labi importante nga ato sang tan-awon ang mga extra biblical nga mga references, ang mga taho ug report sa mga tao kaniadto sa panahon ni Kristo nga kining mga tawhana dili ni mga Kristiyano, no? Atong i-mention ang pipila kanila sama pananglit ni Tacitus, ni Pliny the Younger, ni Josephus Flavius. Daghan man kani sila pero sa pagkatinuod lang kining mga tawhana ilado kini sa ilang panahon kaniadto unya dili ni mga Kristiyano. Kanila si Tacitus ug si Pliny the Younger mga circa usa ka gatos kapin ka tuig, no? Nihatag siya og report ngadto sa emperador sa Roma kay kini sila mao man ay mahog sa ato pa mga messenger ba, mga mensahero nag-i-assign nitong dapita abot sa Jerusalem sa ilang annals o pa sa ilang taho og report na ilang gisulat. Nagsaysay sila, nagtugaan nga ang mga katawhan sa Israel labi na sa Jerusalem nagkaguliyang o nagkagubot tungod kay kining Kristo kinsa mo'y gihukman ni Pilato sa kamatayon dito sa cross nabuhi o nabanhaw o nagpakita sa iyang mga tinungan. So kini usas mga prueba dili man sila mga Kristiyano. Tacitus, Suetonius o si Pliny the Younger, mga pagano ni sila nga mga inong tampo nga chronicler sa itong panahon karon hatag og taho ngadto sa Roma. Unya ang ilang trabaho di gid sila magpataka og hatag og report og taho sa Roma kun dili tinuod. Kay kung mamakak sila fake news ang ilang ipaabot ngadto sa Roma, sigurado nga ang silot sa kamatay panahon sa unang mga katuigan sa Kristiyanidad o sa Christianity. Ilabi na gyud kung tinuod ba gyud nga si Kristo nabanhaw gyud, no? Kay kinigong pagkabanhaw, the resurrection, ang makahimo magud niini ang Dios lamang. Manang ato ning tukion karon sud sa pipila ka mga gutlo atong tagaan o pagtagad kining usas sa mga bugat niya pangutana nga kaniadto bana ni Kristo. Inyong basahon di angay kalimtan ang San Juan 15 versikulo 26. Nagtug-an niya gipadala ni Kristo ang malalaban, ang Espiritu Santo aron may magapahinumdom sa iyang mga tinun-an sa tanan nga kamatuoran nga gitudlo niya. Manang simbahan siyang kaalam nga Dios nun uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Ato karon tagag pagtagad unsa may unang ebidensya nga tinuod hatag nato katin-awan kung si Kristo tinuod gyud nga nabanhaw. Kaduna mo gyud reklamo ato mo usahay tubag nga tan-on pa nga unsay tinuod o unsay mga ebidensya nga si Kristo tinuod gyud nabanhaw. Ato mo gyud ditso basahon ang Biblia. What if kung ang nangutana dili Kristiyano natural mo reklamo gyud mo ingon niya kanang imong gibasa bra inyo man ang Biblia total natural mo pabor gyud ninyo. Manang simbahan sa iyang kaalam ligamit og mga pamaagi methods sa pagpanudlo pagtantag sa Dios nga kamatuoran ilabi na gyud sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya tingali sa ato mga estudyante to mention sa uban nila advance sila ni ini doon natin gitawag og
the historical narrative nga pamaagi, methods, no? Pagsaysay mahitungod sa kamatuoran ug realidad sa nabanhaw nga Kristo. Unsa may mga ebidensya. No? Una sa tanan ato tan-awon nga dunay mga basahon des balang kasulatan nga kining gigamit sa atong simbahan nga historical narrative methods nga pagsaysay sa teksto sa Biblia. Ang simbahan sa iyang kaalam ni gamit sa 1 Corinto kapitulo 15 versikulo 3 ngadto sa 8 dinhi nato makita nga gisaysay ni Kristo ang mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay nga nagasukad sa pagkabanhaw ni Kristo. Iyang giwali dinhi yun sa niya pagsaysay ngadto sa mga pagano o sa mga Hudiyo mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Lagi kay historical narrative man nga mito sa itong gamiton, atong sayran nga kining unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, nahasulat ni bana-bana sa mga tuig 57 ngadto 58 Anno Domini, tuig sa Ginoo. Muning mga higayon na buhi pa ang ubang mga tinun-an. Dini mabasa na to, matod pa labi na gyud sa bersikulo 3 sa Uluhan 15, kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa itong mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong, nga siya nila mga buhi pa, bisan may pila kanila nga pa. So, kini, ginamit ang narrative historical method sa pagsaysay ni mga teksto, matod pa nasulat ni San Pablo, ngadtong mga tuig, bana-bana, 57 ngadto 58, buhi pang mga tinun-an ni Jesus ni ini. Opte gani sa to pang Binisaya active nga kahulugan ni ini, active voice. Ang nabanhaw, ang hingtungdan nga mao si Jesus ning buot nga siya magpakita. Nagpakita. Matod pa ingon dinhi unya ug nga nagpakita siya ngadto kang Sipas, ngadto kang Pedro. Ug ning buot nga nagpakita. Mao nang nahibaw-an ang ebidensya na siya tinuod ginabanhaw tungod kay nagpakita. Unya ang gipakitaan dili lang 12 ka tao, kundi 5 ka gatos ka mga tao. Ug matod pa sa mga teksto, ang uban ug ang pipila kanila buhi pa hangtod ka. So ang 6 and 11 kung atong tan-awon 6 and 11 gali ang life setting nga naglambigit na niini gilangkuban sa kanusa gisulat, kiin dapita ang gisulatan, 15 nagsulat. Dini may buo na to nga ngadtong tuig 57 to 58 mao gipon tinuod gayud na banaw alang sa atong kasayuran ang atong sayran nga alang sa mga Hudiyo ang ilang kostumbre nagtugaan nga kaduna kay panghimatuod ang gikinahanglan lamang mga 3 ka tawo nga mao imong mahayag imong pahatag ebidensya nga kining panghitabo at tinuod gayud na hitabo nga 3 ra ka tawo ang gikinahanglan. How much more nga matud pa sa teksto, dunay 5 ka gatos ka mga tao ang nakakita. Kaya mismo ang nabanhaw mo'y ning buot nga magpakita. Mo ning gamit nga pinulungan opte. Kung ato ning saysayon tagaag katin-awan to sa teolohiya o theological nga pagsaysay, kini nagpasabot og epiphany or theophany. Boto sabot kining pulong opte ang Dios nunay sa tong nahuna nga kining pagkabanhaw sa tong Ginoo, it is not sa mga sumusunod ni Kristo kundi sa mga tinuan, kundi buhat gayud kini sa Dios. Manay gitawag sa teolohiya o theologico pasibo. Buhat gyud sa Dios. Ang Diyos na mismo may makahimo niya. Therefore, si Kristo sa katakos sa tao. Busa, si Kristo matuod nga Diyos. Now, kay siya matudpas mga teksto diha sa bagong tugon, nilabi na sa buhat sa mga apostoles,
nga si Kristo gibanhaw sa Dios. Nga tinuod ba na nga gibanhaw sa Dios ang iyang tawhanon nga kahimtang mao'y gibanhaw ginamit ang iyang Diyos nun nga kinaiya nga dunay gahom sa pagbanhaw. Sumuni ang misteryo nga napadayag na si Kristo sa iyang pagkatao gibanhaw sa Dios tungod kay siya matuod nga Dios busa iyang pagka-Dios libanhaw sa iyang pagkatao. Munay husay ang angay natutiman-an nga tipik og kabahin kini sa kasaysayan simbahan nga gituki pagpaila pagsusi pagtaltag sa Dios nung kamatuoran kung si Kristo tinuod ba gyud nga Dios. Mao magani kanang atong kanang gigamit sa teolohiya nga nagpakatao, kanang incarnation in English. Incarnation sa pa in flesh ang Dios nagpakatao. Ang pangutana sa wa pa siya magpakatao unsa man siya. So mo na ang natutiman-an mga binati na mga kaigsuonan pag-ila na to ni Kristo dili lamang tao kundi matuod niya Dios o matuod na tao. Now, ato ning ipadayon karon dugang atong paklion ang mga pipila ka panid sa kasulatan. Pag matuod nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Diya sa Biblia ilabi na ang ebanghelyo, sayod mata nga dunay upat ka ebanghelista. Ang tulo ni ini si Mateo, Marcos ug Lucas nagsugod sila sa humanity ni Kristo. Mga manggani nga kang Mateo ug kang Lucas naagi diha ang pagkahimugso ni Jesus, ang infancy of Jesus, no? Do dili kompleto pero laktod pagkasulti kining tulo Mateo, Marcos ug Lucas nagsugod diha sa humanity ni Kristo. Of course, wala isalikway ang pagka-Dios ni Kristo. Tawag ni ilang teolohiya o theology from below. Tungod kay ilang unang isaysa gipakadak-an focus na kining Kristo kinsa mao Mesiyas tinuod yun nga nagpakatao. Mga manggani kung inyong basahon kanang unang chapter sa Ebanghelyo ni Mateo, kung masayot ang genealogy of Christ, kanabitang basahon panahon sa Misa de Gallo, pero ikaduhang kadlawon magana, ikatulong kadlawon, nga pulos mga talaan sa katigulangan ni Jesus. No? Duha ni kateksto sa Mateo o sa Lucas, mahitungod sa mga kaliwatan ni Kristo. O sa may tuyo, nga doon naman ni mga talaan sa mga ngalan sa mga kategory na kaliwat ni David o kaliwat ni Abraham. Munang angay nato sayran tumutuyo. Kini pa matuod nga si Kristo sa iyang pagkatao duna sa isinugdanan og mga katigulangan. Mga kanang pulong Bisaya nagpakatao, meaning Biblia si Kristo matuod nga Dios o matuod nga tao. Bisan si San Pablo nagwalay niya na, no? Ngadto sa taga Roma. Kung ang basahon ang Roma 9 versikulo 5, ugtudlo si San Pablo nga si Kristo matuod nga Dios o matuod nga tao. Matod pa na ilaha ang mga patriarka. Gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. So dinhi gipresentar apan kining maong na tao kung pa ni San Pablo mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. So wa may laing manag-iya ni ining nga mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan kay ang pinaka-Kristo nga mao sa tupa kining Kristo kinsa na tao matud pa mao ang Dios nga ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Sulaktud pagkasulti nining bahinas kasulatan San Pablo mismo sa iyang pagpanudlo kining Kristo na tao bisag tuod siya Dios. So, muna yung atong angay sayran mga pinigugma o mga binati ko mga kaigsunan nga nagsunod sa itong online nga pamalandong pagtuon na sulat diha sa balaang kasulatan. Nga uban itong ana nga si Kristo tao lamang. O
Pero sa original, dili ka makabasa nga dunay lamang. Hinuon, dunay nasulat ng tao si Kristo. Sama nato. Di pa dugay na ko gibasa. Tao lamang. Doon na pa ilaing mga teksto kay karong gabi una musugutag sa maday. Akong gipaninguha nga ang atong mapahigayon karon sa atong online nga pagtuon ang kining gitawag og biblical Christology. Ngadto kang Jesus, like kanang unang tentasyon, ang paghatag og pagkaon ano hangtod ni si Satanas niingon ang ikaw muhapa o musimba ka nako. Ug si Jesus mitubag sa yawa nga nag-ingon pahawa ka Satanas. Kay nahisulat kini nga nagaingon maoy simbaha ang Ginoo na imong Dios. Kinsa Satanas nga pasimbahon niya si Jesus. Pero unsay may tubag ni Jesus maoy simbaha ang Ginoo na imong Dios. Dili sa uluhan nini maong teksto nagkanayon nga gipintal si Jesus sa yawa. Sa dihang gipintal si Jesus. Akong balikon ang yawa naninguha gyud sa pagpintal kay Jesus. Ato ning analyson mangutana ta kinsay gipintal si Jesus. Kinsay napintal ang yawa. Naunsa may sulti sa kasulatan o ni Jesus ngadto sa yawa siya may gipintal. Evident, no? Klaro gyud kayo nga si Kristo mitugan nga siya sa Dios at tubangan siya. Taking and quoting the scriptural basis. Kaya ko sa unahan, kinsay nagpintal ang yawa. Kinsay gipintal si Jesus. Unsay sulti ni Jesus ngadto sa yawa, ayaw pintala ang Ginoo nga imong Dios. Therefore, si Jesus matuod na Dios. So kini mga binati ko makay na doon na patay ubang mga teksto sa dalang kasulatan hisgot sa pangutana tubag ni atong hisgutan ganina doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nitugan sa iyang kagalingon nga siya matuod nga Dios. Katapos ang teksto sa pagkaron nga atong tutloon kining libro basahon sa Pinadayag, no? Matod pa sa Pinadayag 22 na si Kristo mitugan na siya Dios. Ay ato ning kasabalang kasulatan naa sa Book of Revelation, no? Apo ni sa Pinadayag 21 ato ning basahon sa Pinadayag 21 versikulo 6 ngadto sa 7. Masabay ugon makapanag-iya nining maong panulundon ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. So klaro kay teksto mga bidati kung magkaigsuunan na ang ipasabot nini mao gayud ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. So klaro kay kasulatan nga si Kristo mitugan nga siya mahimong iyang Dios ug kadtong nagmadaugon nagmalawtayon hangtod sa katapusan mahimong iyang anak. So klaro og tato mga binati ko mga kaigsuunan nga sa pipila ka mga teksto akong gikutlo magmatuod nga si Kristo mitugan gayud sa iyang kagalingon nga siya matuod nga Dios. Manang atong tubag hatag katin-awan ngatong pangutana nga misalingit aron pagklaro o pagsubay kung tinuod ba gyud nga si Kristo matuod nga Dios. So kini atong gitun-an pamlandungan karon nga may gitawag og biblical Christological theology. Ang teolohiya ni nagibase gayud sa balaang kasulatan ang pagsila o pag-ila o pagsubay kung unsa o kinsa gayud si Kristo. Dili lamang siya tao. Kung dili matuod nga Dios o matuod nga tao. Kasunod rin gayon ato ning ipadayon ang atong pagtuon sa online. Nawat paunta naghatag og tampo kahibalo ni atong
Pagsuon nato nga mapabsanong misunod sa atong programa. Ato ni ipadayon sa sunod higayon. Doon natay online karong Lunes pohon, mga alas 7 sa gabi o kung may kabilinggan ato isunod pod ang Martes sa gabi. Manang kita-kita ta sa sunod higayon mga kaigsuonan, no? Labi na nga itong mga nagtuon karon nga mapailubon o makugihon kay nga nagtuki sa teolohiya. Atong i-mention si Brad Ronnie Rodinas, si Brad Mario Rangkis sa Hagna Bohol, no? Si Brad Ronnie Rodinas mo na atong present and elected labaw pastanan installed nga CFD President sa diocesan level sa Diocese of Butuan. O sa iyang mga kaubanan diha sa Diocese of Butuan ng mga Catholic Defenders. Ato sang mention si Brad Julio Delote sa Garcia Hernandez Bohol. Makugihon usab nga nagsunod sa itong online nga pagtuon o pamalandong nga sa pagkakaroon naghisgot ta mahitungod kang Kristo kinsa matuod nga Dios o matuod nga tao. O pipila sa atong mga kaigsunan karon nga nagsunod sa atong online sa Facebook, no? Si Brad Albert Cadua nga to karon sa laing nasod. Sa to nanimpalad siya pero naninguha nga makasunod sa atong online nga pagtuon o pamalandong. Si Master Janico La Victoria sa Butuan, lantan na to, no? Si Brad Albios Basadre Rimar, atong dati nga talaga diri sa parokya sa Pitugo sa Buanga del Sur, karon tuan na sa mga kumasayop Lanao del Norte, nagpahigayo na sa iyang bag-ong trabaho. Ato sang classmate kaniya to sa school, ato sang recognize si Brad Galagar, Garces, napaon tayo, Ginoo sa kanunay mag-auban kaninyo. Hindi na to ang italigamaan nga mismo nga itong kusiniras ng binto sa Pitugo, nagsunod gihapon sa atong programa. O kaninyong tanan nga, naninguha nga, makasubay sa atong pamalandong pagtuon, ang Diyos sa kanunay, mag-auban o magapanalangin. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.